Hi guys, magluto ko karon og lipstick. Ato sa unang i-marinate. Mao ni ang akong mga ingredients: ahos, ayan, duga sa limonsito. Mao ni atong ipaaslom. Nya, butangan po nato og paminta. O, timplahan ko na to og tuyo. Kamayon lang ako guys, nanghunaw bitaw ko. Ato sa na i-marinate og mga pila ka minuto sa nato lutuon. Ato sa ning i-marinate pila ka minuto. Karon ato na pong pritohon ang iyang unod. Magprito ta o sa una nato latan. Kare na lang na. Kare ba? Tato sa ning pritohon. Okay. Tanan ang atong giprito. Yang ato na pud ning ibalik. Kay ato na pong i-latan Ang sabaw ani ni aduga sa atong i-marinate, ato na pong sabaw ani. So pakanindot. Dugan pa. Dugan pa kay dugahi kani. Ato di siyang latan kay bakan Guys, magama kog lumpia. Nagsagulan og ginaling unod sa baboy og carrots, bombay, ahos, magic sarap og paminta. Ako na siya ning poston. Magsugod na ko og putos kay paborito ni sa akong mga tapo dire. Magsugod na ko. Putos-putos.
Isa. Ano ko lang. Ano yung akong lumpia. Wala pa nahuman. Kanahugtan ko o wrapper. Ano siya. Ano akong nahuman. Ito na ilunod ang atong Bombay o atsal. Isa na lang ang atsal na mo. Wala nilain. Tira na. Kaya mabaho. Pahumok. Ato na pong timplahan o magic. Turot ni kay para sakto na timpla niya. Og magbutang ta og cornstarch pang palapot. Kaya nami nang naisabaw-sabaw. Yung Bombay. So, ready to eat na. Mao na ni ang luto nato nga beef stick. So, kaon ta guys.